Maga, may udto sa tanan diha maga, karon maga diha na punta karon maga sa kuan maga sa bukid maga. Namagol na punta maga oh. Kita niyo maga oh. Nakita niyo maga, naratang bagol sa ubos maga. Naratang bagol. Naratang paklawan maga atong gamit sa pamagol. Karon maga, udto na ko ngari maga, alas 12 na maga. Ug oras to karon maga, alas 3:23 na maga ng PM maga. Karon maga, isag udto na maga ngari lagi kapon ko maga kay aron may agi ko maga. Ada tayo mahimo karong adlaw sa taning pamagol. Kay wag ko lain trabaho maga, kay diri ko bagol karon maga. Pero di pa na ako kaulaw ni maga kay kini maga marangal man ni nga trabaho. Tinuan man ni trabaho maga kini legal man ni nga trabaho maga. Antos ta maga bisag gamay ra kita. Antos lang gyapon ta. Og unta maga namo suporta sa ako maga og salamat tayo sa mga viewers ako na maga. Daghang salamat sa tanan maga. Dali. Daghang salamat juga maga. Og kini nga maga dinhi maga lay din sa among balay. Wala ka patag sa kilometro ug tunga usa ta maabot diri gikan sa akong balay. Layo gini dinhi maga. Pero dool ra ni sa highway maga. Dool ra sa highway ni. Okay ra layo sa among balay dool ra sa pag highway. Pagkakot maga sa atong bagol dool ra. Tamaga obni kanyo tabagi ko ay ubani kanyo nga magtiwas tag bruta ni maga. Oh, tara maga, sugdan na to maga. Ato na tiwas tong trabaho aron may agi ta. Aron makadamot-damot ta maga. Tara maga, obni kanyo maga.
Oh.